alang sa labing walay paglaom. 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 8. Sa katapusan kamong tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay, maghigugmaay ingon nga mga magsuon, maluluyon sa kasing-kasing ug mapaobsanon sa hunahuna. Si Kristo mianhi aron sa pagdala sa kaluwasan nga maabot sa tanan. Diha sa Kalbaryo sa cross, iyang gibayran ang walay kinutuban nga bili sa katubsanan alang sa nawala nga kalibutan. Ang iyang misyon mao ang mga makasasala sa matag libel o grado, sa matag pinulungan ug nasod. Ang labing masalaypon, ang labing makasasala wala na labyan. Ang iyang mga paghago mas alang ni adtong labing nagkinahanglan sa kaluwasan nga iyang gidala pag-anhi. Kung mas dako ang ilang panginahanglan sa reforma, mas lalom ang iyang interes, mas dako ang iyang simpatiya ug mas mainiton ang iyang mga paghago. Ang iyang dakong kasing-kasing sa gugma natandog ngadto sa kahiladman niini alang ni adtong kansang kahimtang wala nay paglaom ug labing nanginahanglan sa iyang makapabag-o nga grasya. Kinahanglang atong ugmaron ang espiritu diin si Kristo naghago sa pagluwas sa makasasala. Sila sama kamahal niya, sama kanato. Parehas sila nga makahimo nga mahimong mga tropeyo sa iyang grasya ug mga manununod sa gingharian. Apan naladlad sila sa mga litag sa usa ka malimbungon nga kaaway. Naladlad sa katalagman ug kahugawan. Kung wala ang makaluwas nga grasya ni Kristo, sila mapaingon sa kalaglagan. Gilantaw ba nato ang maong butang sa hustong kahayag, kung sa unsang paagi mapadali ang atong kasibot ug ang atong katim-os, kung ang sakripisyo sa kaugalingon nga mga paningkamot dapat modaghan, aron kita makaduol ni adtong nagkinahanglan sa atong tabang, sa atong mga pag-ampo, sa atong simpatiya ug sa atong gugma. Kung ang atong mga kasing-kasing mahumok ug mabuntog pinaagi sa grasya ni Kristo ug modan-ag sa pagbati sa kaayo ug gugma sa Dios, adunay natural nga pag-aga sa gugma, simpatiya ug kalumo ngadto sa uban. Duol sa dakong kasing-kasing sa maluluy-on nga gugma ug himuang ang sulog ni anang balaan nga kaluoy modagayday sa imong kasing-kasing ug gikan kanimo ngadto sa mga kasing-kasing sa uban. Himuang ang kalumo ug kaluoy nga gipadayag ni Hesus sa iyang kaugalingong bililhong kinabuhi mahimong usa ka panig-ingnan kanato sa paagi diin kita kinahanglan nga motagad sa atong isig katawo, ilabi na ni adtong atong mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw gayud, ayaw pagkahimong walay kasing-kasing, bugnaw, walay simpatiya ug hinawayon. Ayaw gayud kawad-i og oportunidad sa pagsulti og usa ka pulong aron sa pagdasig ug paghatag sa paglaom. Dili nato masulti kung unsa kalayo ang atong maabot sa atong malumong mga pulong sa kalulot, ang atong Kristohanong mga paningkamot sa pagpaggaan sa pipila ka palas-anon. Ang masalaypon dili mapahiuli sa lain nga paagi gawas sa espiritu sa kaaghop, kakalmado ug malumo nga gugma.